Mangigsuon si Jesus mingon, ang mudawat sa akong sugo ug magtuman ini mao ang nahigugma kanako. Then mingon siya, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Nindot kayo ang mga pasalig ug ang mga pulong nga gibuhian ni Jesus mga igsoon. Pero usahay tungod kay girespeto sa Ginoo ang kagawasan sa tao, so anaa magikan sa matag usa kanato ang pagbansay ug ang pag-implementar niini sama pananglit, no? O sa panahon sa piniliay, no? So klaro kay nang pahinumdom sa simbahan, no? Nga kinahanglan ang tungod kay ang boto sagrado, then we have to vote wisely with too much honesty, uban pa, no? Pero unsa may gihimo sa katawhan, no? So sanong-sano kuno na yung mga ongoing formation himuon, no? May tungod sa eleksyon, no? Pero aktual na kung kitaan sa ihatag ipakita ang mga salapi, wan anilikoy na, no? Nawala na ato ang commitment diha sa pagbutar nga tinuod o sa paghimo sa eleksyon nga matinud-anon, no? Limpyo, no? So mao na siya makaigsunan, no? So kining mga butanga dili lang ni sa slogan, no? Kundi mangayo kita sa grasya sa Ginoo nga padayon nato siyang mabansay matag adlaw sa ato ang kinabuhi, no? Kung mao ka na, kung ingon ka naka-realize ka nga mao ni siya nasayop dai ko, no? Ug himuon ako kung unsay maayo, kinahanglan bansayon gyud na siya, no? Ug kinahanglan ang mga tentasyon batukan gayon nato, ug dili kita musupak kung unsa may kabubuton sa Dios ug unsa may mga sugo sa Dios. Umaw ka na dili siya dili siya overnight ang paghimo og mga pagbag-o kausaban sa tong kaugalingon, kundi ang matag adlaw nato nga pagpaningkamot sa pagbansay niini. Ang iyang mga pulong ug ang iyang mga sugo parehas ba? Para sa Ginoo parehas sila. Ang iyang mga pulong adunay kaepektibo sa balaang mga sugo natuman ang iyang gisulti. Ang Ginoo miingon, himua ang kahayag ug diha ang kahayag. Si Jesus nagsulti usab sa iyang pagkabanhaw ug iya kining gitag-an ug tinuod na banhaw siya. Ug sa ingon nagpamatuod sa tanan niyang gitudlo ug gisagyaw. Pero adunay usa ka butang nga ang pulong sa Ginoo dili makasugo. Ang atong gawasnon nga gugma. So unsa may hagit para kanato mga igsuon, no? Karong gabi inighimo nato sa ato ang examination of conscience, mukuha tag papel, no? Notebook nga magsulat ta, no? Tubagon nato ning mga pangutana duha ka buok. Una, giunsa man ako paghigugma sa Ginoo. Giunsa man ako paghigugma sa Ginoo. Ikaduha, giunsa man nako paghigugma ang Ginoo. Manindog palihog para sa katalingbanong pagampo.